Kumusta ang mayong gabi kanyang tanan kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kompleto nga kasayuran mga pagtulun-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa kaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among mahigugmaon og dalangpanan nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Amo sa gihapon nga gikalipay nga hangtod niining taknaa padayon kini nga programa nga nabod sa binhi sa kaluwasan dinhi sa kahanginan. Itugot mo unta Dios nga magapanalangin ka niini nga programa nga mahimo kining instrumento sa pagpaabot ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan pinaagi sa mga pulong sa kaluwasan. Panalangini ang tanang nagapaminaw, hinaot pa nga pinaagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamaturan ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo kining tanan among tuohan ug lauman nga among madawat tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan ha. Sa di pa ta moadto sa unahan, ato sa magampo una ta. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono tasan sa mga langit. Daghang salamat nga niining taknaa Ginoo. Ikaw nagapahatag yapog panalangin nga magpadayon ni nga programa. Og unta Diyos, panalanginan mo ang tanan nga nagapaminaw karon kini pay madawat tungod kang Kristo nga manluluwas. Amen. Okay mga higala, adto ta sa pag-iban og pipila ka mga text message na ining pangutana. Okay, ato ning basahon. Okay na sir, okay na kaayo ang tubag sa pangutana, klaro og nasabtan gyud namo unya sagdi lang kay mag-text sa gihapon mi sa sunod nga mga panahon. Salamat sa pagbasa inyong listener. Okay, salamat. Okay, napatay basahon. Maayong buntag sir. Kagabi sa inyong diskusyon naminaw gyud mi unya ang amo lang malipay mi nga makapaminaw sa inyong pagpasabot may tungod sa Biblia. Pero naaman lang gud uban nga masiplatan namo naamagoy uban nga nasiplatan namo nga imbis unta mohangop sa pulong sagad manginsulto man hinuon. Kalain ba pud ni ana nga samarang nga anggad maoy giinsulto. Salamat sa pagbasa sir si Solidad di ini sa inyong programa. Okay, salamat Sister Suling, no? Salamat gyud pod kaayo unya. Sagdi lang may panahon ra gihapon nga makabalik ko diha sa inyo ha, no? Sister Suling, Solidad. Salamat sa pag-text. Last text nga ako nga basahon ni mangutana mi sa inyo ha, pastor. Pangutana man ni, so dili lang una ta, no? Well, mga higala sa ato ning kuan, ato ning hunungan na si Brother Libby sa dili pa magbasa og pipila ka mga text message ang cellphone. Ato lang usa nga tan-awon ang ato nga monitor Brother Libby aron mahibaluan ni asang lugar o dapita ang ato nga pinalangga nga mga viewers nagagikan. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Atong mga pinalanggag, mga hinigugmang mga viewers, mga followers
atong gina-welcome karong gabiyuna sa lain usab nga edisyon sa tulumanon sa Jesus is Our Hope. Din makahimo na mo higala sa pagpadangat og mga mensahe nga hinamo ni Brother John, no? Pili na mo sa among mga number nga among gi-announce kanunay. Makapadala mo higalag mga importanteng mga messages sa mas mga greetings or mga pagpasalamat sa iyong mga friends or ngadto sa uban pang mga importanteng messages na may naamoy mga pangutana mga higala, so mahimong inyong isend sa among mga number. O niya atangi sabihan ninyo ang pagtubag sa pangutana kay doon na mo'y kahiginan higala sa pag-participate sa ato mga diskusyon na mo'y dugang tubag sa pangutana. Amo na nga paaboton sa bigala, amo nang gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is Our Hope. Ani alang sa atong mga followers o mga viewers, palihog atong i-share mga higala ang ato nga program ngadto sa atong mga pinalangga nga mga kahigalaan, atong mga viewers para sab sila ma-bless po sila sa mga pulong sa Ginoo nga ilang mapamatian nga atong mahisgutan dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is Our Hope. Ni ato lang i-follow kanunay no ang atong programa para ma-updated ta higala sa atong mga program dinhi sa radio. Okay, dili ta magdugay atong tan-awon mga kahigalaan ang mga nakita nato sa screen, atong mga pinalangga nga mga kahigalaan nga nakig-uban kanato karong gabiyuna dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ato ning tan-awon niya si May Molina Gicoli sa kuani siya Saudi Arabia. Ang iyang mensahe, good evening, watching from Hill, Saudi Arabia. Dan sharing Sir Libby and Sir John, God bless you. Thank you ma'am for sharing salamat the program. Ano ni pagid siya mensahe, shout out ko nila ni Ate Lita, Kuya Agring, dinupol na adiha sa Bulasa, Argao, Cebu. God bless. Ano pagid siya mensahe, please kog padayon pag-apil sa pag-ampo sa akong mga anak si Mark og John Michael Sungkog nga naa sa Davao nga ato ang hiniusang pag-ampo. Mamahimo silang iwag sa ilahang amahan nga si Catalino Jr. og ilahang maigsuon nga si May Catherine og Jimar Sungkog. Hope and pray nga pinaagi sa ato ang hiniusang magpagdawat madawat sila sa kamatuuran aron maghiusa mi sa langitnong puloy-anan. Okay, ni asad si Brother Ronelo Itang, happy midweek sa tanang mga kaigsuunan nga naminaw og nagview karon og maingon sab kaninyo Brother John og Kuya Livy. God bless sa tanan. So good evening Brother Ronelo. Niya po si Sujan Hista Abalye ni Asay Heart iyang gisend o niya iyang mensahe, good evening sa tanan. Niasad si Brother Rufino Moreno, nag-send po siya mga heart o kamot nga nag-pray. Okay, ato pong nakita dinhi si niya po si Jeannie Rama Fermin. Niya ang iyang mensahe, shout out di nako ang family in Cabo, mga brad. Live na sila permi sa radio. Okay, kinsa yang kiko si kinsa to si Jenny Rama Fermin. Sister Rama Fermin ko ani ato ning konvertido sa atong programa sa akong nahibawan. Nya kini si sani Ricardo Incabo, konvertido gihapon sana sa ato nga programa. So usani sa ug itugot lang gyud sa Ginoo, usani sa mga prospect nga atong makita personal for how many days from now kay doon na sila kananang founding anniversary sa Victory Calatrava Negros
og unya ilang gipangandoy nga mga bisita na hopefully nga ang Dios mutugot gayod, no? Unya kumusta niyo diha Sister Jeannie, ang Dios magpakamaayo ninyong tanan. Okay, ingon din nga sila live ni sila permi sa radio sa og Solibio family. Oh yes, last time Na nini og si mga Barnonoy avid Solivio. Fans na kaayo sila ani nga programa. Salamat Sila ni kaayo. Brother Ricardo Incabo kanunay na sila nga nagsunod sa atong programa. Ano na pagyod si Shiljan Hista Abalye. Good evening man nay Relingan Nanay Jolita. Oh, si Nanay Jolita Tagalog. O si Nanay Riling di siya. si Nanay Riling Jolita. Tiro na siya. Ah, Oo, niya Iglesia ni Cristo man ni dati sa una unya na Adventist. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong programa. Si Nanay Jolita Tagalog nay. Salamat nga wala gyud kuan ha. Kanana ang lubad-lubad sa pagsimba des Ginoo padayon gyud ta. Anya sad si Brother Rufino Moreno. Good evening ninyo Bro Lib o Bro John o sa tanang naminaw kapaglaom. Mayong pagpaminaw sa Jesus is our hope. Salamat sa pagbasa bro. Okay, mayong gabi Brother Rufino Moreno. Okay, ato ning lantawon makadiyot mahigala ang mga naglab sa atong program og mga nag-like, no? Aritas mga naglab ni si Brother Jimmy Reyes, Jan Moses Rosalihos Poyot, Sir Hista Abalye, Larry Junior Ponay, Chini Doktora Langido 5, Abner Dualio, Ginny Rama Fermin, Basilio Notarion Jr., Kian Mi, The Real Derder, Roger Naval de los Santos, Mats Bain, Queer Istaniero Mahinay, Mary Claire Lalosis, Dodge Raico, Kiana Faith Etang og Lowell Nodalo Estrira. O ni aritas mga nag-like mga higala niya sila si El Silong sa Australia, niya po si Ronilo Etang Saudi Arabia, niya po si Pedro Golina Rosales, si Pastor Peter Rosales ni sa Kawayan Masbate. Ano niya po si Ginaline Lumuntad, Marilo Pipeto Momandre, Yasas Basilio Notarion Jr., Rufino Moreno, si Midjijen Yuri, si Wendell Wind Pelson Doble. O niya po si Jivni Jeris Malati o si May Molina Gekole. Okay, muna ato nakita sa pikas nga screen. Anya, balikan nato rin diri sa pikas usab. Okay. Niya si Brian Joshua Velasco. Mayong gabi Kuya John o Kuya Livy gikan sa Ubuob, Tabango, Lite. Maayong gabi Salamat taga kay Brian. no ko ani mura og dugay taas ng panahon nga wa na gyud maka inunta makapasimhot-simhot sa atong programa ni taga Ubuob, no? Kumusta mo tanan diha sa Ubuob? Maayong gabi sa inyo diha. Okay, niasad si Brother Edwin Notarte. Happy midweek. Okay, salamat kayo Brother Edwin sa imong pag-follow kanunay sa ato nga tulumanon. Makahimo pa mo higalas pag-send og mga importanteng mga messages aron ato nang mabasa dinhi sa ato nga programa. Okay, sa pagpadayon sa unahan, itunol ko kamo kang Brother John alang sa pagtagad sa pangutana nga entertainon karong gabi na. Brother John. Okay, daghang kayo nga salamat Brother Lebe. Well, ato taaning pangutana higala, dugay-dugay na sad ning pangutana ha, pero napansin na gyud ni karon. Nya, salamat kayo sa nangutana ani si Brother Ramon Nuevo. So Brother Ramon, daghang salamat unya, salamat nga nakasabot ra ka sa sitwasyon. Ayo lang tagang pangutana lang gyud mo. Total
dili magyud mo mabigo sa inyong pangutana, tagaan ta man na og attention gyud, no? Okay, kamo sir, kusog mo mangdaot sa Roman Catholic pero wa mo'y utang na loob sa Roman Catholic kay kanang Biblia nga inyo gigamit binuhat na sa Katoliko. Amo ba? Wa rin mi kay bawo ana da. Okay, sige, padayon dirig masa. Dili pa mo mutuo og mamatay ang tao, dili mo adto sa langit. Asa ninyo ipaadto? Ramon Nuevo. Okay, daghang kaayong salamat Brother Ramon, no? Ang amo lang hangyo nimo Brother Ramon, ayaw kaayo pag luyal-luyal sa mga butang wa kay kasiguruhan. Ang luyali gyud kanang pulong sa Ginoo kay mao gyud na ang makaluwas nato. Ha? Okay, akong balikan niya. Kamo sir, kusog mo mangdaot sa RCC, Roman Catholic, pero wa mo'y utang na loob sa RCC kay kanang Biblia nga inyo gigamit binuhat na sa Katoliko. Salamat kayo sa imuhang hunahuna Brother Ramon, pero wa gyud in taon may kaybaw ana bisag gamay nga ang Biblia sinuwat di na sa Katoliko. Kaysa among nahibaw-an nga ang Biblia gimugna ni Ginoo kang may puslanan alang sa pagpanudlo wa ingog gimugna sa Katoliko. Pero mao man gani na imong hunahuna imo pod na, ano? Unya nagyo dinhi dili pa mo mutuo nga ug mamatay ang tao, dili mo adto sa langit. Asa ninyo ipaadto? Ramon Nuevo. Okay, dunay duha ka mga punto kining Biblia ug ang patay. Ang tinuod Brother Ramon Nuevo, ug unsa may inyong hunahuna ug pagtuo unsay inyong doktrina, wa man miana ng hilabot. Ang amo ra gyud diri ang pagpasabot. Sama ani karon ning problemahan nimo nga moingon ka nga kami sige mig pangdaot sa Roman Catholic Church. Asa ug diin dapita bahina nga gidaot namo ang Roman Catholic Church nga kung huna-hunaon, kung nahisgutan man na dinhis atong programa, gikan raman po na ninyo. Sama ni karon Brother Ramon Nuevo, sa imuhang text, nag-mention kag Roman Catholic Church. Unya na magipoy mga tao nga medyo dili kay lantip sad og pagpanabot. Gihuna-huna nila nga gidaot na namo ang Roman Catholic Church, pero gikan man ni sa inyuha amo raning gipasabot. Wa mi ana ng daot, wa mi nang hilabot. Unya kanang imong giingon nga ang Biblia binuhat na sa Katoliko ang tinuod nga pagkasulti, mura og subidahon na gid kaayo na nga matinuod na. Hinuon na ila og nahibaluan na gyud kaayo sa kadaghanan nga ang pundok sa Roman Catholic Church kusog kaayong mupatuo o kusog kaayong mangangkon. Aron lang gyud nga mapalutaw ang bakak mahimong tinuod. Una, nahibalo ba ka nga ang usa sa inyong mga dagko, mahisgutan na ko ni ining pari ninyo si Darwin kinina ang Hitgano? Nahibaw ka og unsa ni ka-boom karon sa social media. Kung unsa katunog ang iyang pangalan, maupod katunog ang kaulawon sa iyang mga pagpamatuod sa inyuhang pundok. Tanawa, inyong gipatuo nga ang tibuok Biblia ang nag-compile niini, mao ang inyong labaw nga si Pope Jerome. Og unya karon diris imong pangutana kamo gyoy nagbuhat sa Biblia. Damaso ba dyan? Ha? Damaso. Di say kanang Pope Damaso og si Jerome. Duha man ni ilang gikuan, si Pope Damasus og si Jerome. Oo. Unya according to the history, sa life history ni Pope Damasus, nataw siya sa Disyembre 11, 309. Namatay siya sa edad nga 79 ni adtong 384.
ang pagpamatuod ninyo nga ang tibuok Biblia gikumpile ni Pope Damasus uban na kang Pope Jerome sa tuig 405. Karon unsaon manana paglutaw nga tinuod maubitaw na nga kaning inyong mga balasahon, kanang inyong mga sinulat bias man ngano man kamura man po'y magpupamatuod ninyo. O tanawa, di nabunggo hinuon mo, nasupalpal hinuon mo. Kay si Pope Damasus, inyong gipatuo nga buong Biblia, maoy nag-compile sa buong Biblia. Pero kung sutaon, namatay siya ni adtong 384, kaya natawag sa 309. Kanya, December 11 siya. Sa lagtod pagkasulti, namatay si Pope Damasus sa 3 BC. Unya, 4 BC na gipamatuod ninyo, nakapangkuan pa, nakakumpal pa sa tibok Biblia. Mao man ay problema, Brother Ramon Nuevo. Dinhita magbase sa imong gitext nga kami walay utang na loob tungod kay kining Biblia nga among gidala-dala binuhat sa Katoliko. Brother Ramon, tistingi ko no kay Katoliko makay nagbuhat sa Biblia. Tistingan ko no nato og mahimo bas Katoliko. Bisag usa lang ka page akong gunitan. Unya ipasuwat ni bisan kinsang maing laki ninyo dihas Katoliko. Usa lang ka page akong gunitan. Akong isulti ang chapter, ako ang isulti ang libro, kung unsang kapituluha, unsang libroha, akong isulti, unya, ipasuwat ko no, kung masuhimo ba nyo pagsuwat, usa lang ka page. Unya, karon inyong ang kunon nga kamoy nagsulat sa Biblia, atong tugutan, apan dili na tuuyunan, nga kamo ang nagsulat sa Biblia, ang Roman Catholic Church. Nga naman halos ang tanang nasulat dinha sa Biblia, inyo mang gisupak kung kamo pa ang magsusulat sa Biblia. Kamoy naghimo. Kamatuoran ni ana nga inyong gisupak. Ang gisulti sumala sa Exodo Kapitulo 20 sa duay version sa official version of the Roman Catholic Church akong ning isulti. Sa 28 ngadto 10 nag-ingon, hinumduman mo nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay sa Ginoong Dios nimo. Unom ka adlaw maghimo ka sa tanan nimong mga bulaton apan ang adlaw nga ikapito nga iya sa Sabado kon pahulay sa Ginoong Dios nimo dili maghimog bisan unsa. Kung tinuod man nga kamo maoy naghimo sa Biblia, nganuman nga naingon ani man mo nga ang gisulti nga igpapahulay Sabado unya hinuon kamo ang inyong gipahulayan Domingo. O tanawa, di ning lutaw. Unya sunod, nganong moingon ko kung tinuod pang kamo mo'y nagsulat sa Biblia nga anong halos naa nasulat sa Biblia inyong gisupak, kamo kay nagsulat. Sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 2, 3 ug 5, alang kanimo dili ka magbuhat og larawan og linilok, dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila kay ako mo siyubang imong Dios nga bubuhan. Nganong nagbuhat mo og larawan og mga linilok? Sa matag panahon nga inyong giangkon-angkon, kining mga butanga nagpaila og nagpasabot lang gyud na nga naagid sa inyo ang kinaiya sa pagkabakakon ug ang bakakon dili man na iya sa Dios kundi iya man na sa yawa sumala sa Juan 8:44. Ni apa Brother Ramon Nuevo, kung nanuod ka man karon niya sa akong kamot kamong nananaw sa Facebook niya The Converts Catechism of Catholic Doctrine by Reverend Peter Gierman. Kung atong tan-aw dinhi sa second edition sa 1910 sa page 50 nag-ingon ako lang ni alay akong i-quote nagingon. Why do we observe Sunday instead of Saturday? Iyan ni sa Roman Catholic Pero ang panganong giingon ato mang bantayan ang Sabado inay sa ang Domingo inay sa Sabado. Tanawa unsay tubago
We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Atong tugutan apan dili nato uyunan nga kamo mo'y nagsulat. Kung kamo pa'y tinuod nga nagsulat sa Biblia, mahitabo ka nga inyong osbon ang Sabado ngadto sa Domingo nga ang simbahang Katoliko sa tuig 336 sa konsilyo sa Laodicea giusab nila ang pagkabalaan sa Sabado ngadto sa Domingo. Ang simbahan ay nag-usab, pero dili sila ang unang nag-usab. Si Constantino the Great mo'y nag-usab sa tuig 321 Marso 7. Giusab na ni Constantino. Ang konsilyo lang sa Laodicea mo'y nag-usab sa tuig 336. Mo'y nag-usab gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Karon balikon ko atong tugutan apan di lang nato uyunan nga kamoy nagsulat sa Biblia nganuman kadaghanan sa nagsulat sa nga nasulat sa Biblia inyo manggisupak kung kamo pa'y tinuod nga nagsulat. Kung atong basahon sa ikaduhang Timoteo 3:16 ingon niini ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Timan egyod Brother Ramon Nuevo, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios. Kining pagkasultian nasupalpal na mong daan sa inyong hunahuna ug bakak nga mga pagpamatuod nga kamo mo'y naghimo sa Biblia. Sa matag karon ug unya, nalipay gyud mi nga ingon niini ang inyong reaksyon aron mapatunayan sa mga igdulungog sa mga tao kung kinsa ug unsa mo. Akong balikan, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Wa magingon nga ang tibuok kasulatan gituga sa Roman Catholic Church. Ang tuyo ug katuyuan sa Ginoo nganong gimugna gitugan yang kasulatan matud paalang sa pagpanudlo. Gusto sa Dios nga ang tao tudloan, pero nangangkon mo sa butang nga dili inyo kataw-anan mo. Maayo unta og napahiluna nahaom mo sa inyong pagkinabuhi tungod kay inunta di kay mahalata. Halata magkayo mo. Halata gyud kay mo. Niya gituga sa Dios nga may puslanan alang sa pagpanudlo. Unya karon unsay gitudlo sa Biblia kadaghanan inyong gisupak. Sunod alang sa pagpamadlong. Gibadlong nagudunta mo ni anang inyong pagkabakakon. Gibadlong nagudunta mo ni anang inyong pagsigig pangangkon. Gibadlong nagyud-unta mo sa Ginoo nga mosunod na lang gyud-unta mo niya pero hangtod karon nagpabilin gihapon mong nagsupak mo. Ug unya dayon inyong ipasangil, inyong murabag kuhaon nyo ang simpatiya sa mga tao nga kami nang hilabot o nang daot sa inyo. Ang amo diri ang pagpasabot. Kining bahina wa namo ni mahisguti kung wa nimo ipadangat diri sa atong programa. I'm very sorry ug wa nimo ni ikahimuot ang imong nadungog ug nabati ron uban sa tanang naminaw, pero mauni ang tinuod. Ang Dios mo'y nagmugna, ang Dios mo'y nagtuga. Karon atong klaruhon na dunalay mga taong gigamit sa Dios nga instrumento o kasangkapan. Pamatii ikaduhang Pedro 1:21. Dili ni si Pastor Peter Rosales Pedro ni nga apostol ni Kristo sa ikaduhang Pedro. Naging ang tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Ato kunong dugtungon Brother Ramon Nuevo uban sa tanang naminaw. Sa atong gisgutan nga bersikulo, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Ang Dios mo'y nagtuga Brother Ramon gikan sa Old Testament ngadto sa New Testament ug kay tibuok kasulatan gituga sa Dios. Walay bahin bisan gamay ang Roman Catholic Church nga nagmugna o nagtugas Biblia kundili ang Dios kay tibuok gyud kasulatan. Ang tumong nga dunay kapuslanan alang sa pagpanudlo.
alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, o alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Kining mga butanga pagmatuto sa pagkamatarong, asa man ni makita ang pagkamatarong? Naa ba sa inyong pundok? Matag karon og unya, patay dito, patay diri, lugos dito, lugos diri, syabo dito, syabo diri, og unsa pa na dinha. Unya kinibang mga butanga ang inyong ikapakita nga kamoy nagtukod o naghimo sa Biblia? Brother Ramon, kung imong pamalandungon ang dagan sa kalibutan karon, mga dautan nga mga hitabo, kinsa may nag-contribute sa tanang kadautan nga nahitabo sa kalibutan? Dili ba kamo? Karon niya sa atong gibasa nga nag-ingon, tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Timan iha, ang Dios mo'y nagmugna sa Biblia, pero dunay gigamit ang Dios nga instrumento o kasangkapan nga masulat ang Biblia. Kinsa kini sila? Mga taong balaan nga gimanduan sa balaang Espiritu Santo, mao nga ang Biblia gitawag og balaang kasulatan. Karon kay mga balaang tao minanduan sa Espiritu Santo, mao nga kung magbasa tag Biblia, naay Daniel, naay Isaias, naay Juan, naay Marcos, naay Lucas, naay Jeremias. Kay kini nga mga tao nga mga balaan gimanduan sa balaang Espiritu Santo. Balikon ko, atong tugutan apan dili lang nato uyunan nga kamoy naghimos Biblia. Asa man kad pruiba nga si Daniel, si Isaias, si Jeremias, si Lucas o si Matthew, si Marcos, mga Roman Catholic Church ni sila. Brother Ramon, ang pag-angkon dili gid na lisod. Bisan kami makahimo mami og angkon-angkon sama ninyo, pero dili lang namo kinaiya ang pag-angkon-angkon. Ha? Kun dili, kami nagbasa lagid mi sa naa sa Biblia. Karon ni basahon bagunis Katoliko, Roman Catholic Church, dili iya ni sa Dios. Pamatii ragod ang Isaias 34:16 nagingon, susihan ninyo gikan sa basahon niyo ba og basaha? This is the book of God, kining Biblia. Dili ni the book of the Roman Catholic Church. Kung sa Tagalog, Brother Ramon, mahiya ka naman. Ha? Nga naman, libro kini sa Dios, balasahon kini sa Dios. Busa kinahanglan nga magsusita. Kay nga naman, si Kristo mismo, nagsulti siya, Mateo 22:29, o kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, nangasayop kamo kay wala kamo kasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Timan nga si Kristo nagpasidaan ng daan nga nangasayop mo, nga naman wa mo kasabot sa kasulatan kay inyong gituuhan nga kamoy nagsulat, pero inyo gyud nga gilapas ang naa sa kasulatan. Si Kristo namulong siya. Mateo 5:39, Mateo Juan 5:39, ingon ni Kristo, kamo nagasusi sa kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon, ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Gimugna o gituga ni sa Dios ang kasulatan aron nga kini mo'y magpamatuod mahitungod kang Kristo nga siya ang anak sa Dios. Ug unya kay gimugna man ang balaang kasulatan alang sa unsa man, ang tao matudluan, ang tao mabadlong, matulid ug mamatuto sa pagkamatarong. Kinsay nagmugna? Ang Dios mo'y nagmugna sa tibuok kasulatan, walay bahin mong Katoliko. Kung imong basahon ang ikaduhang Pedro 3, dili ikaduhang Pedro, maghuna-huna magong Pastor Peter Rosales, des kawayan mas bate. Sa ikaduhang Timoteo 3:15 nag-ingon, kamo nagasusi sa mga kasulatan. Tandaan na, kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini
makakaplag kamo sa kinabuhing dayon, ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Ang kasulatan gimugna kini sa Dios tungod kay mao kana ang nagpamatuod maong tungod kang Kristo, ug kamo nagasusis kasulatan kay naghuna-huna man kamo. Mo ni gisulti ni Kristo. Sa ikaduhang Timoteo 3:15 nagingon, ug nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Usanis tumong og katuyuan sa Dios nga gimugna niya ang kasulatan aron ang tawo matudloan mahitungod sa kaluwasan. Ug tungod ni ana Brother Ramon Nuevo, tuguti nga magasusi ka unta sa kasulatan. Ug tuguti usab nga imong himuon ang gihimo sa mga sayo nga nangalagad sa Ginoo, ang early Christian. Tanawa buhat 17:11, ug kining mga Hudiyo mas mabuot pas mga Hudiyo dito sa Berea. Kay sila nagasusi sa kasulatan adlaw-adlaw aron sa pagsuta kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Tandaan nga ang proseso di ay dili kay igo ra kang maminaw sa inyong leader, kundi magsusi gyud sa kasulatan aron sa pagsuta kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon, meaning imong nabati, imong nadungog. Asa nimo masusi, masutag tinuod? Diha sa Biblia. Pero ingnon nimo nga kami walay utang na loob, may utang na loob, sayop na, kay nga naman, imo ra nang huna-huna, will adto ta. Matud mo, dili pa mi mutuo nga ang taong patay mo adtog langit, asa maday na mo paadto muna imo pangutana. Wa man na itudlo gihapos Biblia, kag tinuod pa Brother Ramon, kamoy nagsulat sa Biblia, kamoy naghimos Biblia, mahibaw unta mo kung unsay gisulti din sa Biblia, asa ang tao mamatay. Inyong ginahuna, maadtog langit. Kinsa may naghatod uro dito? Kamo. Problema na nimo Brother kanang Ramon Nuevo. Tanawa inig kamatay sa tao. Sumala sa Henesis 3:19, nag-ingon siya, og kay abog ka gikuha, sa abog ka mo pauli. Igkamatay sa tao mo pauli sa dito sa abog. Na Ecclesiastes 3:20, kay kitang tanan mo adto man lamang sa usa ka dapit, og kay abog kita gikuha, sa abog ta mo pauli. Mubalik ta dito sa abog. Dili kay mo adto og langit. Nganuman, kay kadtong mga nangamatay matarong og dautan, nagpaabot pa na sa pagbalik ni Kristo naa pa sa ilang mga lubnganan. Naunang Tesalonica 4:16 nag-ingon, kay ang Ginoo gayud unya ang manao gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo ug sa tawag sa punuan sa mga manulunda ug sa tingog sa trumpeta sa Dios, ug unya ang mga nangamatay kang Kristo moona sa pagpamangon. Kinsa pa may mumangon diha sa lubnganan, igbalik ni Kristo, kay inyo namang gipaadto ang patay sa langit. Muna huna-hunaon ni mo, Brother Ramon, kay mo gisulti sa Biblia. Unya karon kung atong basahon sa Juan 5:28-29 nagingon, ayaw kamo kahibulong niini, kay ang takna nagsingabot na nga ang tanan nga anaa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog, og ang nanagbuhat og mangilad managpanggula ang nagbuhat og maayo managpanggula ngadto sa kinabuhi, og ang nagbuhat og mangilad managpanggula ngadto sa pagkahinukman sa silot. Kano sa manggula ang mga patay des lubnganan, igbalik ni Kristo. Wa pa gani mo balik si Kristo, wa pa nakaguwas lang lubnganan. Nya karon inyo nang giadto sa langit, inyo nagihatod di na didto ang patay. Sultihan teka Brother Ramon, walay patay nga dadog langit kundi tanan buhay. Nang ng Korinto 15:50 ngadto 53, aniya karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago, dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usab. Sa kalit sa usa ka pagpamilok, inigtingog na sa katapusang trumpeta, kay ang trumpeta pagapatunggon, og ang mga patay pagabanhawon nga may mga lawas nga dili na madunot, og kita mga usab.
Kay kining lawas nga madunot ra ilisan unyag dili na madunot o kining lawas nga mamatay ra ilisan unyag dili na mamatay. O tanawa ha? Unya human kataghay sa lawas nga di na madunot, human mabanhaw, nagingon ang pinadayag 11:12, unya nadungog nila ang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila, saka kamo ngari og ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinawpang sa panganod paingon sa langit. Kanusa ang mga patay nga gibuhay, gibanhaw, makaadtog langit uban sa mga buhi sa dihang mobalik na si Kristo sa puangon sa mga panganod paingon sa langit. Wa pa gani mobalik si Kristo, tuan na gihatod na nidog una-una ninyo ang patay. Brother Ramon, panahon na nga magsusi ka sa kamatuoran. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot, pagpatinaw sa nakasabot og natinawan na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So ato usaning lilion makadiyot higala atong screen ni atong mga minahal nga mga kahigalaan nga naglantaw karon. Okay, ni si Brother Gino Arcaval, unya niya kamot nga nagpray, niya naglab siya sa atong program. Niya sad si Susan Bakatan Dumdum. Good evening. So, good evening, Sir Susan, ni Apo si Chel Notario Aragon. Mayong gabi kaninyo, Kuya John o Kuya Livy. Happy midweek sa tanan. Salamat sa pagbasa, Kuya. God bless sa tanan. Di kimi ka pang midweek inday, tugod di ami sa radyo. Kamu lang diha, God bless ninyo. Okay niya po, Jeremiah Humula. Salamat sa walay katapusang mayong balita, mga igsoon. Brother Jeremiah, good evening. Niya po si Chel Notario Aragon, susihan ninyo gikan sa basaw ni Yuba o basaha. Walay usan nining mawala, walay makulangan sa iyang kauban. Kaya nga kung baba kini nagsugo na o ang iyang espiritu mo'y nagtigom kanila, ang tibuok nga kasulatan gibugna sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagtudlo, pagbadlong, pagsaway, pagmatuto, pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, maandam sa bugos, alang sa tanang maayong buhat sa hingbaluan kini una sa tanan nga walay bisan kinsa nga tagna nga sulat gumikan sa kaugalingong pagsaysay kay walag tagna nga miabot pinagis ka nabuton sa tao kundili sa balaang mga tao sa Dios mingsulti sa gipadala sila sa Espiritu Santo. Okay. Salamat Brad sa imong contribution. Notario Aragon. Niya pod si Pastor Jumar Compuesto. Mayong gabi watching from Kinatarkan Island. Mayong gabi sa tanan natong mga listeners. Nara degas Kinatarkan Pastor, mayong gabi pastilan. Saga-asa busy guys Pastor la. Good evening po sa tanan taga Kinatarkan. Ano niya po si Edwin Otarte, amin, dalaygo ng Diyos. O niya po si MG Estoy, mayong gabi sa inyo, Brad John Bradley, makini sa Bool Church, Kulyaba, Biliran. Okay? Mayong gabi sa ng taga Biliran karon. Kumusta di si Brother kinini ang Jaime Estrada sa Nabal? Ano niya po si Henry Mendaros, haha Brother Ramon, mayo pa og wala nalang unta ka moriak aron dili ka masupalpal, magpamatuod kaman og bakak, magpakaulaw lang ka sa imong mga kauban nga mga Katoliko, nagpasabot lang jud ka sa imong pagkabakakon, paila lang jud nga iya ka sa yawa gikan kang Henry Mendaros. Okay, ato ni dalikatan paglili ang pikas nga screen alang nining mga bag-o nga wa pa nato nabasa ilang mga pangalan nga naglantaw nakig-uban nato. Okay, niya si Meledeth Bransoila Fuentes, Marilo Pipito Mamandre, niya po si Sir Jason Punay, o niya si Tomailo Linad Uwaik, Zion Derder Poraso, o niya po si Engineer Ernie Catayas, o niya Dailin Tununing Abrisi, niya si Marilyn Bertosio, niya si Sering Hidokyo, Midjerim Yuri, Wendell Pelson nabasa na ito ni kaganiha. Arita sa Pikas, atuning Lilion,
niya si Mervin Cuyag, unya niya po si Ruiz Aileen, Rolando Beldosola, unya si niya po si Tikya, nakikuban sa nato, unya ato pagning lilio ning uban, niya si Brother Gino Arcabal, niya Rosalyn Mainit. Okay, mo ni mga nakita na to. Okay, mo adto ta mga higala sa pagpadayon sa paghatag tubag. Unya niya sabi ay si Pastor Limuel Lauron. Mayong gabi sa tanan. So good evening, Pastor. Pastor, may gabi ini mo Pastor. Please lang gid Pastor, please kay kuan ako sa kuan ako lang isingit Pastor kadali. Please tagay kog update sa kuan kay ang tag-iya sa kuan sa radio station nagkuan na nagpaluap og unsa man gyud nya. Please kog kinsay makontak nimo Pastor Samura Barosilier. Salamat kayo Pastor. Okay, watching from Negros. Okay, good evening, Pastor. Aniya, moadto na ta sa pagpadayon sa ato nga paghatag og tubag sa pangutana. Giyon sa to paghanay, Brother John, ang iyang pangutana na pato diha. Yes, Kay murag duha man ni to, Brother kapunto. Libe, nakuan na lang ko na leksyon ko sa nga gihigayon mo na nga di usa na ko i-delete no. Okay, mo ni iyang pangutana, kamo sir kusog mo mangdaot sa Roman Catholic? Roman Catholic Church pero wa mo'y utang na loob sa Roman Catholic Church kay kanang Biblia nga inyo gigamit binuhat na sa Katoliko, dili pa momotoo og mamatay ang tao, dili mo adto sa langit, asa ninyo pa ipadto? Ramon Nuevo. Okay, salamat to. Doon ay duha ka importanteng punto nga iyang gipasabot dinhi. Wa ko no tay igbaos lagi kay ang Bible ko no dito gi-compile sa Katoliko. Binuhat gyud, wa yung gi-compile. Sila nagbuhat. Sila gyud nagmao. Inyang Biblia ang inyo gigamit binuhat na sa Katoliko. Buat pasabot niya kanang Holy Apostolic Catholic Roman Church, no? Holy Apostolic Iglesia Apostolica Katolika Romana. Murag ilang pasabot nga sila'y tag-iyas Biblia pero makapatingala ka no. Giangko nila nga sila kuno'y nagbuhat sa Biblia. Pero wa mo pabor ang ilang og panalitan sila nagsulat, sila nagbuhat. Wa na po nagpabor ang ilang binuhat. Ang ilang binuhat nagsupak kino, nag-atake sa ilang pagtuo, ilang pagpanudlo. Nga naman, ari lang ka sa Ten Commandments mahigala. Pastilan, daghan kayong na kasumpake. Ang unag ikaduhang sugo, nagdili sa pagbaton o pagsimba sa mga larawan. Ninatay mga dokumento, kay munigar sa lawana mo na simbaha, pero ang ilang mga sinulat, nagsulti nga nagsimba sila niyan ang mga larawana. Unya, ari ka sa ipapahulay ikaapat nga sugo sa Ginoo des na pulo ka sugo, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado. Gisulti pa diha nga iyan as Ginoo ikapitong adlaw sa semana Sabado igpapahulay hinumduman dili pakalimtan. Pero matingala ka, Domingo man lagi sila. So murag na unay stari pananglitan og tinuod sila nagbuhat. Pero ang tinuod pagkasulti higala, wala pa ang Roman Catholic Church, diha na ang Biblia. Nga naman, ila pag-iangko na standang tugon, sila yung kuno'y nagbuhat ana, pero kung imong tanawon higala, ang mga nagsuwat sa daan tugon o mga nagsulat sa bagong tugon, mga Sabbath keepers sila, mga apostolis, mga propita, mga gitugyanan si Ginoo sa pagsulat sa iyang mga pulong, kining mga tawhana nagbantay sa adlaw Sabado. Unya samtang sila nag-angkon Domingo, usaon pagkaalain ana. Unya nagsulat sa mga libros Biblia, mga dili mga on og baboy kanang mga ginadili. Unya samtang sila ay ratsada kaon bisan unsaon pagkahamana, pero aton tanahon
kinsa man gyud ay ang nagsulat sa Biblia. Kinsa manigdiin manigikan ang Biblia. Kay giangkon mi ila pero wala na problema kay angkon naman sana. Atong basahon ragod Isaias 34:16. Mo ni gisultis Ginoo. Susihan ninyo gikan sa basahon ni Hioba og basaha. Ang Biblia unsa ni? Basahon ni Hioba. Iyan is Ginoo. Dili sa Roman Catholic Church. Susihan ninyo gikan sa basahon ni Hioba og basaha. Gitawag nig pulong sa Dios, pulong sa Ginoo sa wa paninganlig Bible higala. Kay ang Bible kani siya kanang mao ni ngalan sa duha ka dibisyon sa Biblia, ang Old ug ang New Testament. Formally gitawag ni siya balaan nga kasulatan og balaang pulong sa Ginoo, pulong sa Dios. Unya mo ni ingon Isaias, susihan ninyo gikan sa basahon ni Hioba, o kining pulong sa Dios, og basaha, walay usa ni ini nga mawala, walay makulangan sa iyang kauban, kay ang akong baba, ang babas Ginoo, kay ang akong baba kini nagsugo na, og ang iyang espiritu maoy nagtigom kanila, nagcompile nila. Ang Dios maoy nagcompile mahigalas Biblia, maoy nagtigom, pulong nis Ginoo mga kahigalaan, no? Onya ang kuno nilang sila nagbuhat, dili oy gani si San Pablo, kung imong tan-awon iyang sulat, ingon si San Pablo, wa pa manunghang Romano Katoliko, kay panahon na ng Constantino ang Iglesia Apostolika Katolika Romana. Karon si San Pablo nag-ingon siya sa Roma 15 versikulo 4, kay bisan unsay gisulat kaniadto gisulat kini alang sa pagtuon kanato karon. So unsa man gisulat kaniadto? Mga sinulat sa mga balaang tao, mga manalagna, mga propeta, sama ni Moses, sama sa mga 4 major prophets, sama sa mga 12 minor prophets, mga apostolis, mga magsusulat sa Biblia, kana sila, gikonsider na sila nga mga tao sa Ginoo nga maoy nagsulat sa Biblia, maoy gipabuhat sa Ginoo sa Biblia, mahigala. Pero kana sila, igo lang nagsulat, pero ang nagmando ang balaan ng Espiritu. Sumala sa 2 Timoteo 3:16, ang tibuok na kasulatan, matupang Pablo, ang tibuok kasulatan, gisulat kini uban sa lamdag, gikan sa Dios. Kinsa na lamdag? Ang Dios. Og mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway, o sa pagtudlo kung unsaon pagkinabuhing matarong. So ang nagmando ni adtong mga tao nga nagsulat sa Biblia mahigala, kadtong mga propeta, mga apostolis, ang balaan nga espiritu maoy nagmando kanila mahigala. Ingnon talang pagkasulti hinuon, murag insakto sa pagsulti nga usa sa mga nagtranslate sa Biblia. Sila usas na ka-translate kay naa may Biblia nga Latina Vulgata, Latina Vulgata, gitranslate nila ngadto sa Latin, o niya nga nisbisyan, mga itay Latina Vulgata, pero wa gyapon mo pabor ilang Biblia, sila daghang mga pagtulang nga sumpake mahigala. Muna nga kung atong kuhaon ang point, ang Biblia importante ni para nato nga mauni magagiya kanato payong kaluwasan. Yawa na magitay tayo mahigala sa di pa hingpit tapos ang atong tulamanon niya ang atong theme song. Okay, ato ning i-play mahigala. Okay. Mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug magkagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa langit. Salamat sa kalampusan sa imong pulong, kaluy-i ang tanan nagapaminaw dadas kahayag sa kamatuoran. Gipangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong higalas kanginan Brother Libby Clavis uni inyong